buntag sa tanan, may buntag sa atong buhi ng Diyos, labaw sa tanan ng Hesus. Salamat sa Ginoo, no? Nagkita kits na buntag karong adlaw. Amen ba? Amen. Kasi malipayon karon. Amen. Nahumot na Diyos ang mayon, no? Nagkasabot na siguro mo, hindi masabot na ko, nahumot na ang mayon. Ang gifts, no? Ang mga gasa, no? Ang dama na na ninyo. No? Pero tungod kay dili tong taga skip karon di sa pagmuingon ka nga pandemic pa pastor. Ang dami na yun kay na yun tayo sa taksa ka obligation, no? Na yun tayo sa taksa ka obligation na to sa itong mga no? Inanak, no? Na kinahanglan ato yun to silang hatagan sa tanan nilang mga panginhanglan, no? So yung nana Christmas nang humot na yun mayon. So, salamat sa Ginoo. Naging utak-tik niya. Kung nabasahan, please turn off your cell phone or keep in silent mode mga eksyon. So, salamat sa Ginoo sa itong mga keksyonan nga ilan na pong i-silent mode or tangan niyo sa airplane mode para wag niyo mga soul. Pwede na mong mag-picture-picture or kung saan. So, basta airplane mode, hindi na ginasya pwede. Iwasan na yun na po, pun na to, no? Ang kuhaan ka ng makakuha po tayo mga kuhaan pa niya. Katawin na itong ibang post. Maging kahit na kayo nakapunta sa nabamanta ka sa social distancing ko. So dapat nililig kayo na punta no, sa mga picture na to, mga post-post na to. Okay. Usan ba na siya sa mga rason kung kuhaan nila evidence. Okay? So, salamat ko sa Ginoo, dako mga eksoon tungod kay kagahapong adlaw nang linggo mi ngadto sa isla. Nagaabot siguro ang uban bag-upa, nagaadto. Ang uban po nagbalik-balik na dito mi sa Bordeaux. No? Dito jud siya. Na. Dito po. Pagka suri-suri ka ngadto sa mga anindot ng mga nagaabot mi ngadto sa kuan sa bird sanctuary, no? Nanuro niya ito, nanaming ito ng kasing-kasing mga isda. So salamat sa Ginoo nga ang tanan ng mga minslig, nga doon na ba yung ibang mga young people nga nanguyog na mo. Salamat sa Ginoo nga nagkabalik nito rin ang safety na gihapon sa tanan. Amen. So ato sa natagal sa pasipagpakpak ng Exxon, nasayot ko nga doon na po yung mga kababayaan na nagplano. So, buntag, pangunay para anaasan mo kasi. Basta ha. Nagplano, magampo ng ta, no? Para sa Ginoo. Praise God. Mag-upong ta. Praise God. Okay. Okay. Okay na lang. Salamat sa Ginoo, balik kayo.
Okay? Okay? So, let's read with me in the book of Matthew chapter 2, verses 1 to 23. Natawag si Jesus sa lungsod sa Bethlehem sa lalawigan sa Judea sa panahon nga naghari si Herodes. Unya may mga tao nga may kaalam bahin sa mga bituon nga nangabot sa Jerusalem ika sa sindakan. O nangutana, hain man ang bata nga natawo nga mao'y mahimong hari sa mga Hudiyo. Nakita na mo ang bituon nga nagpahimalog sa iyang pagkatawo sa pagsumbang niini dito sa sindakan. Og mianhi kami aron pagsimba kaniya. Sa pagkahibalo ni Hari Herodes niini, wala siya mahimutang ingon man ang tibuok Jerusalem. Gitingkom niya ang kadakuha sa mga pari o ang mga magtutudlo sa balaod o gipangutana niya sila. Asa man matao ang Mesiyas? Verse 5. Sila mitubag sa lungsod sa Bethlehem sa Judea. Mao kini ang giingon sa Dios nga gisulat sa propeta. Ikaw Bethlehem sa Yuta sa Juda, dili ka labing ubos sa mga dagkong lungsod sa Juda kay nagikat kanimo ang usa ka pangulo nga mao'y magmando sa akong katawhan sa Israel, ang Israel. Busa gibatawag ni Herodes sa hinom ang mga maalamong bisita nga gikan sa sindakan. Iyang nasayran nagikan kanila ang untok na takna sa pagsubang sa bituon. Unya ipaadto niya sila sa Bethlehem nga nanginom, lakaw ka mo og pangitaa pag-ayo ang bata og kun makaplagana ninyo siya pahibaloa ako aron muadto ako og musimba usab kaniya. Human nila paminawa ang hari nang lakaw sila. Sa dito na sila sa dala nakita nila pag-usab ang bituon o nakita nila sa sindakan. Dako kayo ang ilang kalipay sa pagkakita nila sa bituon o nagkuna kini kanila hangtod nga miabot kini sa o mihunong tungod sa gayon sa nahimutangan sa bata. Unya misulod sila sa balay o nakita nila ang bata uban sa iyang inahan nga si Maria. Nang luhod sila o misimba sa bata, unya giablihan nila ang ilang mga gasa o mihalat sila kaniyang bulawan, insenso o mira. Pinaagi sa damko, ipahamangunan sila sa Diyos sa dili pagbalik ng tukang Herodes, busa na mauli sila agi sa laing dalan. Sa diha nga, nang lakaw na ang mga malamong bisita, usa ka anghel sa Ginoo ang mipakita kang busi. Pinaagi sa damko nga nagingon, bangon! Daka ang bata o ang iyang inahan o pangakyo ka po ngadto sa Ehipto o pabili nito hangtod nga papaulion ko kamo kay ang bata pangitaon ni Herodes aron patyo. Busa mibangon si Jose, idala niya ang bata o ang inahan o mikagyo sila ni atong gabihon na padulong sa Ehipto. Nagpabilin sila dito hangtod nga namatay si Herodes. Nahitabog kini aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta, gitawag ko ang akong anak gikan sa Ehipto. Sa pagkamatngon ni Herodes nga nanlingla siya sa mga bisita, nilabihan kayo niyang subua o niya minisuko siya nga pangmatyon ang tanang bata nga lalaki nga nagpanuikon gikan sa duha katuig o ubos na dito sa Bethlehem o sa mga dapit nga kasigpit. Kini pinasikat sa iyang pangakpas nga maoy gidugayon sukat sa pagsubang sa bituon sumala sa mga bisita. Okay. Verse 17. Sa maong hitabo natuman gayon ang giingon sa Dios pinaagi kang propeta Jeremias. May tingog nga nabati dito sa Rama, usa ka mapait nga pagminatay o pagbangutan. Naghilak si Rachel, Raquel tungod sa iyang mga anak o walay makahumpay kaniya kay patay naman sila. Sa patay na si Herodes, usa ka anghel sa Ginoo, mipakita kang musi dito sa Ehipto, pinagi sa dampo. Bangon dada ang bata, ang iyang inahan, o balik na to sa yuta sa Israel, kay patay na ang nagtinguha pagpatay sa bata, matod sa anghel. Usa, ibangon siya si o ginala niya ang bata o ang inahan, o namauli sila sa yuta sa Israel. Verse 22. Apat sa pagkadumog niya nga si Arkilaw, na ang naghari sa Judea puli kang Herodes nga iyang amahan, nahadlok si Jose sa pagpuyo dito. Unya,
Ipahimangmoan usab siya sa Ginoo pinagi sa Dampo, busa miadto sila sa nalawigan sa Galilea. Verse 23. Last verse. Ug mipuyo siya sa usa ka lungsod nga ginganlag Nazareth. Nahitabo kini aron matuman ang giingon sa mga propeta, siya pagailhong taga Nazareth. Okay? Atong i-dupo atong mga ulo, pag-ampot ka, Ginoo, salamat sa lahat. Intak na sa pagkutagon. Nagatuo kami, O Diyos, ng imong mga pulong, imong mga pinalangin mo. Panalangin niya, ang matag-usaw-usaw ka na mo, O Diyos, bagyan, na siya karoon, na imong kamablihan, ang among espirituhanong salamutan ng Diyos, na masabtan ang mong kanong Ginoo, ang imong mga bisahe, O Diyos, bagyan, ang imong pagkatao, Ginoo, Lord, bagyan, sa salamat, O Diyos, sa imong mga anak na niya karoon, o nag-a-usaw ako sa uban pa na mong naisuon, kung doon namin ang padulong kini, ikaw tayo mga magpapanalangin kanila, mag-a-protection kanila, na makaabot din ang safety. O Diyos, bagyan. Salamat o Diyos, bisan sa sunod yanin, diya sa social media, padayon ang tayo mga mga bless, usap kanila. Salamat yanin ka na, kanin mo ang itudya, ihalat ang mga mag-ampo, o mga magpasalamat to Jesus Christ. Amen. Amen. Okay. So, itan na sa kapunta ko, ang itong topic ng mga iso is Christmas lesson. So, anaan, ang humot naman yun. Tinom yun na itong mabungan, ng Pasko ng mga iso, sa pag-usaw ni mo, mayroon kang walay Pasko. So, Pasko na yun. Pasko na yun. Pasko na yun siya mga iso. So, nasayang mata nga ang Pasko, puno yun siya sa mga istorya, no? Full of story, no? Saka matuoran ang Pasko ng iso. O niya, ang Pasko, bisag full of truth siya, pwede na ito siyang i-apply sa ato nagsataksa ka mga kinabuhi mga iso. No? Niya, life is full of reasons. Karon nga panahon, kinsa may dili man reasons, kinsa may dili man kagaton, no? Kinsa may dili man leksyon sa mga pangmitabo. Bisa pa niya na, no? Makasilibrate niya, punta niya sa atong tagsa-tagsa ka panimalay, no? Makasilibrate niya tayo Jesus Christ, di ba? Pasko pa. So, ang Pasko, kung saan ganyan siya ang Pasko? Mone siya ang magsilibrate na tungod kay Moy at Now nga natawan sa kumpuhin ng Diyos. Amen. Bisan tuon wata masayot sa sakto nga buwan, sa sakto nga bisa, pero nagtuot ang adunay bata nga natao, yan ang adlawa. Diba? Kisa may nagtuot din eh. Ikaw, kisa may nahibalo. Sa tinunanay yun mo, kanang, kanang itong nagtuot ka nga mao yun ang adlawa, ang imong adlaw na tawhan, o niya, pagkuha ni mo nga ito sa PSA, lahi eh, ang imong adlaw na tawhan. Diba? Sure sa adlaw yun nga basta ang imo sa Bible na mong tingtong naman niya, ang disimple tingtong naman diba? So mga na siya ilang ipaan na lang so di na, buhatan lang ng pizza na mo ng adlaw mo ng pizza na nagtaw si Dino sa Cristo sa imo pagkataw, palahan ako sa kong pagkataw nagtaw ko sa Mayo 3 1975 pero pagkuhan ako sa akong Ginoo sa PSC April lahi. 1975. Lahi kayo. So, yung nana na mga iksoon. So, puspura ko, kini, listen niya sa matag-usa ka na itong mga iksoon, o niya, pwede po na itong ma-apply sa matag-sitwasyon sa itong tagsatagsag ang kinabuhi. No, kini, nga listen mga iksoon. So, nasayad ko nga, siguro, matag-usa ka na ito, doon natin masabtan, mahitungod sa Pasko. Kanya, unsa po kaya imong masabtan mahitungod sa Pasko? Kaya usahay, tinaringin nadata sa lingla, nadata sa ilad, duwa sa kaliputan. Instead na mag-celebrate kay Jesus sa iyong pagkatao, birthday ba? Imong birthday, for example, imong birthday, magbutang na imong kuwani mo, imong surprise nimo. Buhatan kang banner. Happy birthday! Sa pangani mo. Blablabla. Mga imong pangan. Niyang imong iblito eggs. Eggs ba? Kabantay mo? Sabta ninyo? Mary! Eggs mas. Kung sa'yo buhat ang gawin, ikuha nila si Christ. Ilang i-ex, niya ipunihag mas.
No? Kuya, yun kayo, niya, kung ikaw kayo mag, oh, Christmas, kuha ang pangalan ni Kristo, iiksan niya mas, kaya ingon sila abbreviation. Layo na kayo. Diba? So, rin na po, Diyos kaway. So, nagsilibrita, tungod kay, muna yung adlaw natawa ni Ginoong Jesus. Niya, imong adlaw natawa, ang imong happy birthday, iiksan na imong pangalan, sumog ka pa. Hindi, good. Malain yung kaanak. Diba? So, karoon, dapat doon natin masabtan about Christmas. Dapat si Ginoong Kristo mo'y ma-exalt, mo'y mataas no, sa ato mga buluhaton, no, kining buwan sa Disyembre. So, karoon, intak na sa kabuntagol mga exalt, we're going to know the Christmas lessons mga exalt. Doon ay upat ka mga butang na angay na itong mahibaluan may tungod sa Christmas mga exalt. Okay? Una, God's timing is perfect. Ikaduha, God's enemies are treacherous. God's enemies are treacherous, mga isos. Ikatulo, God's servants are faithful. Ikaapat, God's protection is powerful. Okay, antas number one. So, buta, God's timing is perfect. Perfecto yun po. Sakto yun ang timing sa Ginoo. God's timing is always perfect. Tawagan na niya sa mga lahi ng mga pinulungan, Kairos Keeper. Kairos Keeper. Meaning, ang hubad, God's timing is always perfect. Kairos Keeper. Okay? So, sa verses 1 ang to, nataw si Jesus ang lungsod sa Bethlehem sa lalawigan sa Judea sa panahon nga naghari si Herodes. Unya may mga tao nga may kaalam bahin sa mga bituon nga nangabot sa Jerusalem gikan sa Sidlakan. So gikan sila sa S sa Sidlakan, no? Tulo ka mga hari, three wise king. Sa tuyong pangalan nila, ang tuyong pangalan? Ibutan natin three wise king. Sa to? Ah, Baltasar, Bitsur, si Gaspar. So verse 2. O nangutana, haing man ang bata nga nataw nga maoy mahimong hari sa mga Hudyo. Nakita na mo ang bituon nga nagpahibalo sa iyong pagkatao sa pagsubang niini dito sa Sidlakan, o biyane kami aron pagsimba kaniya. So, nahibaluan na sa mga maalamon ng mga tao nga nataw na si Jesus nga angay simbahon, nga angay isilibrate. Amen? So, Jesus was born at just right time and it just the right place mga ito. Muna siya kita mag God's timing is always perfect. Kairos Keeper. In the book of Micah, chapter 5, verse 2, or Micah. Mayon ang Ginoo apan ikaw, o Bethlehem, Ephrata. Bisag ikaw ang gamay ng lungsod sa Juda, anha magikan kanimo ang usa ka hari sa Israel, nga ang kagikan ang sukat pagayon sa kakaraanan. Wow. Lumata na. Usa ka lungsod nga gamay kaayo. Pero anha magikan kanimo ang usa ka hari sa Israel. So, meaning to say, wala nyo dahi kanang istorya bitaw na istorya na to na kanang ato-ato lang ba? Kung magbuhat ka, magnegosyo ka, wala ko na yung magigkan o kanang dinagpo. Very good as dinagpan. Diba? Kung mag... doon na kayo mga buluhat to, di ko na muingon nga automatic na muingon ka nga mo. Una na yung mong member, automatic. Una na yung 1 million. Hindi. Magsugo din na siya dinagpan. Diba? Nagsugo din na siya mga pipila katao. Nagsugo din na sila mga usa o duha katao o tulo ka nung nag-meeting. Pagka mag-meeting, ila nang i-collaborate kung mayo, paghaman nilang i-collaborate kung mayo, ilang i-passize kung mayo, then paghaman nung i-passize kung mayo, ila na lang, nanguha na na sila ang mga tao. Diba? Nagsugod-sugod na, paghaman-sugod, nag-anam mong kalagan, ang mga tao ngayon nag-pag-invite, o na, natulipunit na. Diba? Sama sa mga style sa kanang mga nasa, mga apps karon, hindi man na automatically nga na-abot na din sa ato, nagkita na lang mga pipila ka tao. For example, sa
Imagination sa usa ka tawo paghuman tawag siya kusa o tuhatulo ilang istadihan o mayo. Paghuman istadihan ng mayo mo na itong buhatulo. Kanyang paghuman ilang mo na itong buhatulo. Hantog nga niguyanap sa tibuong kalibutan. Diba? Ang ground. Paghuman siya sa pagguyanap sa tibuong kalibutan, ilang ipantugangan. Diba? Ang ilang ginawa na sa ona, taksi naman po ganun, nanay, love food, ito ba na? Di ba? Competent. So, yung nana-ana mga isol, di ba? So, din eh, ito nakita din eh, nga ang usa ka hari sa Israel nagikan sa Bethlehem, usa ka lungsod nga gamay kaayo. Pero kung ato tanaw, mga isol, in the last days, kanang lungsura, kana nga dapit, naa diha nagkamamuhat, naa diha nagkalibog ang power o ang gahong sa Ginoo ng Diyos. Isang pag kung sa'yo mahitabo sa tibuong kalibutan, no? Matul pa sa Bible, kanang lungsod, tabangan nyo na sa mga dagkong mga nasod. Pero dili sila makabuntog. Kaya ano man, naa nagkalibog ang gahong sa Ginoo niya ng nasod. Okay? So dili, ato makita dili, sakto yung kayo ang mga wise men. Doon na nyo sila ipanapot na nagsunod yun sila, mga makinaadmano. Nga mao yun yung adlawa, o mao yun yung pitsaha, mao yun yung orasa, ang pagkatao sa batas. So sa ilang pagtanaw nito, nakita nila na sakto yun. Nakita yun nila. Ngayon so. So kung ato tanaw, kung ang Ginoo, iyang gibuhat ang tibuok kalibutan, iyan na nag-i-design daan. Lala na siya i-disityo ang naghihimo niya na mga iso. Kunya, doon na napun na tanan, di pa himutan niya. Ordered time na ang tanan. Liman ka ni anak, paghimo niya sa tibo kalibutan. Unsa unang ihimo niya? Unsa ka ano? Kung ang tao may unang ihimo sa Ginoo? Ordered yung tanan. May yung pagkapahilunan sa Ginoo ang tanan. Diba? Kung ito talaw ng Book of Genesis, di ha nagsugod. Sa ikanong kadaw, di ha pa niya buhat ang tao nga naman. Di una niya ang tanan. Isiparin niya ang tangit-ngit, nga ris kahayag. Din, nagbuhat siya ang tubig, nagbuhat siya ang kagat, nagbuhat siya ang yuta. Pagkauman, nagbuhat siya ang mga grass, mga tanong. Niya ang tubig, huwag ang dagat, ipambutangan niya o mga animals. O mga isda na nagmumulangoy dito o sa pamata. Buhat siya mga kahit. Diba? So, pag ikaulong kaadlaw, dito yung buhat. Ano naman, nakita naman yan, na prepare na, order na ang tanan, napahimutang na ang tanan, napahilo na ang tanan. Ano naman, pagbutang sa tao sa Ginoo, butang din kanya sa tumatuma sa tanaman si Ipid, sa pagwagay na mga mabuhi na naadiha tanan pagkaon. Ang imo na lang ang paghihog. Diba? Kung ito, ito makita ito. Ano man, iunana ang Ginoo, mga eksoon. Iyak yung pahilo na ang tanan. Perfect kayo ang pagbuhat si Ginoo sa matag-usaga na ito. Huwag yun siya masipiat sa iyang pagbuhat ni mo. Usahin kita, dilit mo ito makuntinto. Ano, nagatubang na ito sa samin. Ano, sa pinutan ay ikaw, may libi. Diba? Biskasong punta ito siya, wala lang yun.
kausapan niya, kailangan po tas Ginoo ba? Diba? So, muna na kanindo kung nga isol, kung ang Ginoo na galing mo yung mo-design, diba? Ang tanang pinahimutan na. Iyan ang ipahimutan ang tanan mga eksohon aron ang matag-usaka na ito. Dili kita manunusa, dili mo ta mag-gulang. Anaarigan. God's timing is always perfect mga eksohon. In the book of Psalms, chapter 31, verse 15. Anaas imong magkamot ang akong kinabuhi. Luwasa ako gikan sa akong mga kaaway o sa naglutos tanako. So, our time is in God's hands, mga eksohon. So, anaas sa Ginoo. Anaas sa iyang mga kamot. So, ang tanan mga eksohon, nga niya na to, mga eksohon, anaas sa plano sa Ginoo. Nagkaplano na sa Ginoo ang tanan mga eksohon. So, ingon ka nga, ano mo, hindi mo kapasar eh? Ingon mo kung upan na, habasin may plano ang Ginoo. Kasi hindi ka na, pero kung gusto ka, alin, ha, kaya nga lang siya kuwin, permisi kuwin pa. Kaya nga kulit bitaw na kayo ito, mamugos na kayo sa iyo mga dinitan o ramahan. Ayaw, nagkitingi ka, ay mga ko. Yan, mamugos na yun siya, mamugos na yun ka, ang mga tagang nag-permisi kuwin, o sige, sige na lang, sige na. Ay, kung pasula ha, kung sa'yo may tampunin mo dito. Ganoon, sige mo pamugos, permisi kuwin. So, dili po sa atong buhi ng Diyos mga Ison, ang atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi, ana-ana sa kamot sa atong buhi ng Diyos. Amen. Nagkalatid na ang tanan. Nahibalo na ang Ginoo ni Anang tanan mga Ison. Nahibalo na siya niyo. Nakahibalo na siya nako. Nahibalo na niya ang sulod sa iyong kasing-kasing, ang sulod sa iyong muna-huna. Ingon ana siya ka powerful. Ganoon. There is a time for everything he has made. Ang Ginoo, he has made everything beautiful in his time. Tanan nga gibuhat sa Ginoo, maayo bina. Wala kayo dili maayo. So, there's a time for everything. Meaning, dunay panahon sa tanang butang. Siguro, pwede ka doon ay panahon sa pagkulit mong silpon ka ron. Doon ay panahon sa dili pagkulit mong silpon. Panahon sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. There's a time for everything there. Siguro, doon ay panahon sa gugma. Doon ay panahon sa kasilang. Doon ay panahon sa pagdumot. O doon ay panahon sa pagkakos. There's a time for everything. Doon ay panahon sa tanang butang. Ang himo ang Ginoo sa niya. Kanang-tanan, iyan ang gihimo. Maayo kayo na para sa itong buhi ng Diyos mga Isol. In the book of Ecclesiastes, chapter 3, verse 11. Nagtakda siya gusto panahon alang sa tanang butang. Ihatagan kita niya kaikag sa pagsusi sa may tabo sa maabot nga panahon, apan wala kita niya hatagin katagbawan o hingpit nga pagsamot sa iyang gibuhat. Yung ana ang Ginoo ka-powerful nga iso sa itong tagsa-tagsa. He has made everything beautiful in His time. Doon ay panahon sa pagkisik. Doon ay panahon sa pagtapak. Yun na. There's a time for everything. So ganun, atong i-grab ang opportunity nga gihatag sa Ginoo sa matag-usap na ito. Eh, ibuhat mo natin ang tanan. He made everything beautiful. Amen. So meaning to say, kita nga iyang mga anak, kita nga iyang mga sumusunod, kita nga iyang mga piniling katawan, atong i-grab ang opportunity mga iso. Dili nimo i-grab ang opportunity nga kanindot ang anak, nga ibuhat sa Ginoo ang tanan. Yan karun, mo reklamo ko dito sa Ginoo na nga nung hindi mo nga mga pagkakoy nito. Ako na rin po sa lumayan ng Ginoo, okay na ba? Diba? So, God wants us to make the most of its opportunity.
diba? His place before us in exile. In the book of Ephesians, chapter 5, verse 16, lumalaya nga, ayuha, paggamit ang inyong mga adlaw, kay daotan ang adlaw. Redeeming the time, because the days are ended. Pero gibuhat sa Ginoo, ang tanan. Everything beautiful in His time. Ikaduha, God's enemies are treacherous, mga exon. Treacherous meaning dili ka loyal or traitor ka. Treacherous. Dagan siya, disloyal ka, dishonest or isawa nga pagkatao. Verse, balik ka sa Matthew chapter 2, verses 3 to 8. Sa pagkahibalo ni Hari Herodes niini, wala siya mahimutang ingon man ang tibuok Jerusalem. Gitikom niya ang kadaguan sa mga pari o ang mga magtutudlo sa balaod o gipangutana niya sila. Asa man mataw ang Mesiyas, sila mitupag sa lungsod sa Bethlehem sa Judea, mao kini ang giingon sa Dios sa gisulat sa propeta. Ikaw, Bethlehem sa Yuta sa Juda, dili ka labi ubos sa mga dagkong lungsod sa Juda kay nagikan kanimo ang usa ka pangulo nga mao'y magmando sa akong katawhan ang Israel. Busa ipatawag ni Herodes sa hilom ang mga malamong bisita nga gikan sa sidlakan. Iyang nasayran gikan kanila ang untok nga tatna sa pagsubang sa bituon niya. Ipaadto nila sila niya sila sa Bethlehem nga nagingon lakaw kamo o pangitaa pag-ayo ang bata o kung magkaplagan na ninyo siya pahibaluwa ako aron muadto ako o musimba o sa kanya. Kuya kayo, kung sa siya God's enemies are the cherubs. Wise kayo pa, sinuntihan pa sa panahon. Pero, wala siya, nagtungo siguro siya ba na ang tulo ka maalamon nga tao, three wise men, na isahan niya, yung siya nga, bibaluan na ako ninyo nga po, inyo na makita ng bata pa. Bibaluan ako ninyo, kay ato ko niya, ang simba ko po niya. Pero, ang Ginoo, nagpadayan sa tulo ka maalamon, nagpadamo ko, ipadamo ko. Ano ang pangit ng itong Herodes? Kasi Herodes doon na naituyo sa pagpatay sa bata. Kaya nasayon siya ka ng bata ang mga maghari. Natuko siya, nakaisa siya sa tulog. No? Three wise. Okay. Amin niya, naisahan niya ba? Kita usahin. Sahay mo, doon muna na. Sige, ito. Ganun. May balapan niya. Kaya mo ato ko niya, ano pagsimpa? Pagsimpa nga lang ato siya, ano pati yun yung bata. Pero lahat man ang mindset sa mga maalamon. Nagtuos yan niya, pagkahibaw niya, ang mga maalamon, wala na mabalik niya. Arong pagkahibaw, ayun, ipapangita ang bata niya. Wala man yun niya makiti. O ka nagpakanawag siya o sugo nga ang tanan mga bata, pamat yun. Diba? Kalungo yun ito na amo. Tangway mga labot. Tanan mga bata. Dos anyos, maubos. Pamatay yung nagtanan. Pamatay, ang tanan mga lalaki, mga babae, papilin. So, ang naitabo, usan siya ka, marunit. Satan, through Herod, would do all that he could to destroy the Lord Jesus Christ. So, buhato ni Satanas ang tanan, aron lang yun sa pag-uba o pagpatay ni Ginoong Jesus. So, si Satanas, nagamit siyang tao, siyang gang, si Herodes. Iyang gihimo ang tanan, araw lang dyan. Mabuntog niya si Kristo. Kinasayod naman siya. Nakita naman niya. No, sa tulog, kamalamang tao. Bisa pa niya na, iya pang galing gi-disip, iya pang galing na ang tulog ng mga hari, pero wala siya ka-disip. Diba? He's trying to deceive three wise men, pero wala niya mahimo tungkol kay ang Ginoo nag-auban man nila. Amen. Basta ang Ginoo na nato mga eksoon, tagaan at tagaanda kung panabot sa Ginoo sa akin na itong panabot. Amen. Amen. Tagaan at saktong panabot.
Sega tegaan taniang kaalam kung say ang ayan kung buhaton sama sa tulog mo. So ito tanaw niya sa book of Corinthians, Corinthians chapter 2 verse 11. Chapter 11 verse 14. O kini dili katingad-an kay ba bisa si Satanas makausap sa iyang kaugalingon sama sa anghel sa kahayag. Nawala. Si Satanas mismo mugamit din na siya maayong instrumento, magamit din na siya mga tao nga iyang gamiton aron ninyo sa paglingla o pagdisip ninyo. No, ato pa ngayon sa Ginoo Lord, dali ko kaandam Ginoo. Basi ang kaaway, magamit na po na siya sa akong ikala. Magamit na po na sa akong iksyon. Magamit na po na sa mga mano. Tagay kong kaalam na maka-escape ko din ka ni anak sama sa tulog ng mga hari. May kaalam sa tumuhin ng Diyos. Kaya naman, si Satanas, pwede po siya magkapausap sa enda ko ay mamahin mo siyang anghel sa kahayag. The angel of light. Pwede na niyang buhaton. Din yun na niya ipakita ang ikog, yun na niya ipakita ang sungay. Kuha, pagkamudagan ka kita ng sungay. Diba? Raso ba yan? Sungaya, ano nilinawa na niya? Magkita mo ikaw niya mga bata, magkita. Diba? Nakusok ng bata, magkita mo na. Diba? Dato na, dagat ka. Di na siya magpakita sa iyang ikog. Di na siya magpakita sa iyang mga plano, mga bati. Indot kayo, kaya mong gama, suot sa lit-up. Inigkasunin mo sa lit-up, ito na ka. Nang buong na lang ka, ano naman ay mong tinabuhi, nalilipin mo na sa mga naman, na lit-up na, tungod sa kamaro. Gamit na siya. Murang puno ay anghel sa kahayag, pero lilipin ito anghel sa kahayag. Okay, so magmabinantayon ang matag-usap na ito. Nga naman, ang kaaway sa Ginoo, dili pirmi yun sa mo, post pirmi yun sa mo, al kontra sa Ginoo. Nga naman, wala man yun niya nagikan ang Ginoo. Wala po diha nagikan kaniya ang kamatuoran. Marurikot. Wise. Okay, katulog, God's servants are faithful. Amen. Kasi mga faithful din eh. Amen. Amen. Salamat sa pumuhi ng Diyos sa mga in the book of Matthew, chapter 2, balikta, verses 9 to 14. Umalila, paminawa ang hari, nalakaw sila, sa dito na sila sa dalan, nakita nila mag-usap ang bituon, nga nakita nila sa sidlakan. Dako kayo ang ilang kalipay sa pagkakita nila sa bituon, o naguna kini kanila hangtod nga miabot kini o mihulong sa tungod gayon sa nahimutangan sa bata. Unya, misulod sila sa balay o nakita nila ang bata uban sa iyang inahan na si Maria. Nang lubod sila o misimba sa bata, unya, iablihan nila ang ilang mga gasa o mihalat sila kaniyang bulawan in sinso o mila. Pinagi sa damgo, ipahimangloan sila sa Diyos sa dili pagbalik ng tungang ironis mo sa na mauli sila agi sa laing dalan. Sa diha nga nang lakaw na ang mga malamong bisita, usa ka anghel sa Ginoo ang ipakita kang usi. Pinaagi sa damgo nga nagingon, bangon, dada ang bata o ang iyang inahan o pangagyo ka mo ngadto sa Ehipto o pabilin dito hangtod nga papaulion ko ka mo. Kaya ang bata ang tao ni Herodes aron patil. Usa, mibangon si Jose o ginadaniya ang bata o ang inahan, ikagyo sila ni atong gabihon na padulong sa Ehipto. So, dulong na po sila sa Ehipto. So, itong makita po din si Jose o si Maria, faithful din kayo sila sa atin. Dapat kita po, faithful po. Amen. Kung sa'y kuman, kung sa'y sugo, sa Ginoo, buhat mo din ako dahil. Ano man, kasi niyang maawitikata sa buhat sa taaway, hindi na tayo magkalihok sa mga buluhato na ipabuhat sa Ginoo sa mga kapasakar. So, they are faithful. Kaya kung wapat to sila mo to, may mga tumaki mo, may pato na ng Ehipto. Kada yung anak, yung bagor ba yung anak akong asawa, mabughat eh. Wala niya
Amen. Ana ako na diha. Verse 9 to 10, siya nang lakaw. Wa nang lakaw sila. Human nila paginawa ang hari nang lakaw sila sa dito na sila sa dalan. Nakita nila ko sa ang mga bituon nga nakita nila sa sindagan. So kita nang lakaw dahil sila nga faithful. Sa pagkadungog nila sa mensahe, nang lakaw dahil sila. So dapat tingunan na po kung ang madunggan na to ba? Kagapong adaw ang eksoon, pagkabi na ito eh. Kapit kong kalimot kay, before may nang-adto dito sa isla, sa Ulanggo, ito yung isawang batong disilo na ito, masin ako nga, ako sumukan. Ang akong anak pa sa, mas tabog ko, pabautis mo ko lang. Ako na dito, nalimot. Pagkakalimot na, kananami mong disin. Punto niya, diha, ako yung ibotis mo nga. Diba? Atis na kasunod ta. Amen. So, double purpose. Alam mo kung magandig ko. Diba? Kunyang ka natin sa mo, may bingo sa Biblia. Kunyagi sila sa pangalan sa mahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Kung may sumbo, kunyang ka nato. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Dili na ito sa bunyagan sa itong pangalan, o dili na bunyagan na ito sa pangalan sa itong sipa, sa pangalan ng Ginoong Jesus. So, ito makita po ni sila, mga isoon. Worshipper po ni ganito, look. Kunya, giver po. Nga naman, sa pagkakita nila, dito sa bata, sa sakto yun nga, tutok sa adlaw, sa batay, sa pagsunod nila, ilan yung i-open ang ilang gasa. Why? Verse 11. Ilan i-open ang ilang gasa? Nagata sila ko sa ito? Gold. Lusinso o? Mira. Pinakadabis ang ilang gihatag, pinakaalindot ang ilang gihatag at sa itong buhay na Diyos. Karoon ka mga isoon. Ang hapit ang dito mag-celebrate. Kung sabi, pinakaalindot yung mga ihatag sa Ginoo. Yung iregalo sa Ginoo. Lord, ikaw yung nag-iyan na niya kung sinapuhin. Tagaan ko, ikaw lindot kaayo. Dili mo buta magkabaylo niya, dili mo buta magkabalit kung sa naro lang na masinta. Dili man, di ba? Eh, ang pulo sa Ginoon, hindi ka isa pag mapanag-iyan mo at ibang kalimutan. Wala niyo ikabusti sa ka sa kibuhat sa Ginoon ito sa cross at ang pangyong sa mga sa so, ilang years, kung sa'y anaan nila, kung sa'y pinaka-the-best nila. So, kaya kayo na natong buhaton, mga ison? Ako, disiplin, kaya kayo na natong buhaton ang pinaka-the-best, kung sa'y naaan na ito, ang pinaka-the-best. Umuhatag mong kagsalabihan ng bahay, kaya ang pinaka-the-best yung ihatag sa Ginoo. Umuhatag mong kagbutang, kaya ang pinaka-anendal ng butang yung ihatag sa Ginoo. Last year, to God be the glory, mga ikso. Nagkanaon na ako sa pinakalabis. Abiti na kayo ba? Ako yung nakalabis. Ang pinakalabis po na po. Ang sena ka na po. Ang mga gano'n niya. Abot sila kaadlo. Naroon ko yung kami po. Nabangin pa, sobra. Doon ako yung sa keksuon na ito, pinagkadapin ko niya. At ako tayo, hihatag po siya gamit din sa church. Huwag nabi na glory po, tanap siya ulit. Victorio. Hihatag din ka dahil. Yan, hihatag ang pinagkadapin para sa atang buhay ng Diyos. Gigasa niya para sa Ginoo. So, ito nakita, ang panalangin sa Ginoo. Ngadto sa mga tao nga mong gihatagon. Amen. Amen. At ito makita ang po ko, brother. At doon ay mga tao nga akong nakita.
nagijutan o sana siya hindi kay manghatag pero nagkata mo ka po ko doon ay umang mga tao na nagsibig panghatag nagkata mo ka na to diba? In the book of Proverbs chapter 11 24. May mga tao na wala'y pupumpugong sa pagpanghatag. Apat at anak mo ka na to. Wala'y pupumpugong na. Pili to say, hatag din siya. Wala pagdualo pa ako. Di pagpupumpugong. Muhatag din siya sa wala'y pagdualo mo. Apat at anak sila ka na to. Adonay naghikaw sa angay o talilang niyang ihatag. Apat at anak mo yung mga kakapos. Tuo siguro ka mag-anak si Kadato kaya tungo ng sinig siya kapit. Nag-anak mo din ako kakupos. Diba? So ito makita ang Ginoo magkapanalangin din siya nga sa mga tigre. Amen. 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 So, sa so, Book of Acts, sige mo po siya ka. It's bitter with you. Kaya tungo siya. Mas mayroon kung hatag kaysa pagdawat. Mas mayroon kung maghihatagot ka kaysa magsige ng kagdawat. Si David, dili ba wapat sa tayo sa nung si David, ato nakita si Haring David, gitagaan siya dagan kayong kasa. Si Haring David, gitagaan kayo siya dagan kayong mga kasa, mga mananap at tinagana, mga silver, kwarta, gitagaan siya dagan kayo. Ang gasa to, sa usa ka tao. Diha niya. So, David, ingo siya, David. Ingo man siya na, ako lihata ni Matana, nihata na siya. Ana si David. Ako, rupawan mo kung maana na naka ng muhatag ko si Ginoo na tinitigal sa kursa. Muhatag ka rin ko sa Ginoo ka ng matando. Musa, I can Lord, offering to the Lord that can cause me not. Ikaw mo pandar sa Ginoo, madili ko matandog. Muhanan din ko sa Ginoo, itinanggal nga matandog yun ko. Matandog, pag naitanaw niya nga. Pinatanda ko ngayon, balik ko rin pulsa, pinatanda ko ngayon. Wala siya matandog. So gusto siya nga matandog siya. Ikaw ka, anak mo, tanong niya, pinatanda ko ngayon ang iyang gusto nga ihatag sa Ginoo. Sa kanilang mong ipanghatag ako ang matanan, ako ni bayan. Nagawal ko, bayan mo ako ni ihatag sa Ginoo. Kaya di ko gusto maghatag sa Ginoo na libre lang. Diba? Naman ang sasamuin. Bato na naawang si David. Maghatag ko sa Ginoo, dapat matandog ko ako. Amen. Kita ang iso, dapat matandog ta. Amen. Amen. Dito sa imong kuya, o rin mong mahal sa kinabuhi. At hanggang, yun mo siya sa pinakadabis. Diba? Kung malipay siya. So, imo kong ihatag ang pinakadabis na malipay ang Ginoo. Karoon mga eksyon. Amen! Kapag may pulbutas, isip mga sumusunod, isip mga sirpat niya sa Ginoo mga eksyon. O bilang ta. So, ato nakita din si Joseph po in verse 12 to 14. Ni obilang sila sa Ginoo. Ni obilang sila sa direction sa Ginoo. O nasib ang bata. Kaya kung wala ito sila mo-ubi, nagsigil ba ito pag-unpon? O, wala. Abdan sila. Pag-iundakan, pagdaling ito sa Egypto, kaya doon ay nagtinguha sa pagpatayan ng mga bata. Kung nanikam, no? So, kikinagla sa patag-usan, yun ay nato ang isoon, na maginang yun ang concise instruction. Amen. We must receive the instruction. Kasi si Jose, naminaw, ipadampuhan man siya. Sa diyan, naglampu siya, naminaw siya sa instruction, isunod niya ang direction na yun. In the book of John, chapter 15, 1, in C. Ano yung mag-start sa 14 to 16?
kamo akong mga higala kung buhaton ninyo ang isulbo ko kanina. Wow. Listen to God's instruction. Mahimo din na niyang higala kung mabinaw ta, buhaton na to ang isulbo niya. Dili ko kamo tawgon nga mga sulugoon, kay ang sulugoon wala mahibalo sa ibuhat sa iyang agalon. Hinoon, tawgon ko kamo nga akong mga higala kay isupihan ko man kamo sa tanan nga nadumog ko gikan sa akong amahan. Verse 16. Dili kamo ang nagpili kanako, ako ang nagpili o nagtudlo kanito aron kamo manglakaw o mamunga o bunga ng mulungtad, bisan pusa ihatag kaninyo sa amahan, bisan po sa inyong pangayon, kaniya pinagi sa akong malan. Muna yung kanito, sige. Dili mo ka, kita yung nagpili. Ah, ako yung nagbukod na niya. Ngayon po gusto ka. Ang dino? Ganahin mo ka, gusto ka na. Ako yung nagbukod na niya, kaya ako yung nag-giya na niya ako sa simbahan. Ako yung nag-invite na niya. Igamit lang ka sa Ginoo. Amen. Kasi mo ko mo din, awatag ko sa ka na to. Kamit ka na sa Ginoo. Amen. Kamit ka na sa Ginoo. Pag-adto nimo sa panimalay sa imong higala, ang presensya mo sa Ginoo na naali mo, igawas sa imong pagba na makapangipayad ka niya. Ang Ginoo, igamit na sa Ginoo kung ang kaaway, igamit siya o tao, magamit siya ang anghel, makapausap siya ng buwisap, ang Ginoo, magamit siya sa iyong anak. Hallelujah. Maminaw lang ta sa instruction. Yung maminaw, yung tagay na naman, kung doon ay instruction, ang leading sa Ginoo, ang direction, sakto nila. The blessed be the iyong mga anak. Ikaw pa, last. Hallelujah. God's protection is powerful. Amen. Verse 15 to 23, the book of Matthew. Nagpabilin sila dito hangtod nga namatay si Herodes na hitabok kini aron natuman ang gingon sa Ginoo pinaagi sa bukita, gitawag ko ang akong anak gikan sa Ehipto. Sa pagkamatno ni Herodes nga nalingla siya sa mga bisita, hilabihan kayo niya, pagkupa, unya, isuko siya nga pamatyon ang mga bata nga lalaki nga nagbibigon og duha ka tuig paubos. So dinhi na napitan na si Herodes nga ingon siya nga gisahanay ko ni adto tulo ka malamong mga. God's protection is power. Si Satan, a strong hero, tried to destroy Jesus, but protected his son. Giproteksyonan sa Ginoo ang iyang buntong anak. Nga miangkit ito sa tagumangka ni Maria. In the book of Proverbs chapter 2, verse 8, bantayan niya ang iyang ang mga makiangayon o katong nagmakinumanon kaniya. So, bantayan din ay sa Ginoo. Katong si Jose o si Maria, wala pa lang ito silang matuman, hindi yun ang dama, bantayan sa Ginoo. So, okay, nituman na sila, anaa ang proteksyon sa Ginoo. Amen. Amen. Naa ang power sa Ginoo ng ato nilang naisyon. Kaya nituman na sila. In the book of Proverbs, chapter 2, verse 8, bantayan niya ang mga maki ang ngayon o kantong ang matinumanon kaniya. Psalms chapter 91 verse 14. Ang Diyos nag-ingon, luwason ko gantong nahigugmagan ako. Promise na sa Ginoo. Kung ato nahigugmaon ang Ginoo, di siya maglangay sa pagluwas ka nimo, lakip ang imong mga mahal sa Ginoo. Amen. O panalipdan ko gantong mila sa akong anak. Panalipdan magkita sa Ginoo. Kinsa na kasuway na mga isoon. Nga ikaw, ipanalipdan na kagikan sa imong mga kaway. Amen. Ako experience na ako. No? Buhing testimony. Experience kaya na ako. Nga kapila ko, panalipdan sa Ginoo sa akong mga kaway. Nga, dili pa yung ordinaryo. Kaya nga naman, patay man. Pusin man. Pero nagpabilin ko nga nagkarok tungod sa grasya o sa pagpananipon sa Ginoo sa akong kinabuhi. Hallelujah. Psalms chapter 32 verse 7, ikaw ang taguanan ko, gilikay mo ako sa kadao. Awiton ko ang imong pagluwas ka na ko kay gipanalipdan mo man ako. Ano yung kanito? Sa dihan kita po, lumasun na si Ginoo, panalipdan na ako, dahil mo ng Ginoo. Amen. Amen. Ato
to siya pa sa kapatan, dahil ko na to siya. Satanan! Yeso, bangpot. Tupagpot ka si Ginoon. Ikaw man tupag si Ginoon sa tanan ng mga pre-request, tanan ng mga ipangayo. Ikaw man. Awala, nagkalimutan ng Ginoon. Parehat ko na po kasi ang lahong ka. Kung ayaw ba, gawin mo. Pakitaas, Ginoon siya gawin. Biayos, Ginoon. Limot man. Huwag yun ingon. Salamat, Ginoon. Ngayon mong biayo. Huwag yun ingon. At dito yung usap. Nagpasalamat niya. Ibalik. Ingon ang Ginoon. Di ba? Napuungan mo kabuhok na ngayon na po. Kumpletong kaayohan. Ano? Ikaw mga usap. Ibalik. Sa pagpasalamat na po. Asan na siya? Nating litaw ko sa malimutan ba? Ito bago na sa Ginoo, makalimta na to ang iyang mga maayong buwan. Dapat din na to kalimta. Ato siyang kasalamatan. Amen. Ato siyang daigon. Pilagi sa itong mga pagdaig, sa itong mga pagsimba niya kaniya, isuon, anak, o sana nakasimulo na ikaw nagpasalamat na sa Ginoo. Psalms chapter 41 verse 2, panalimtan o gampingan siya sa Ginoo, panalanginan, napay panalangin. Panalanginan siya sa Ginoo dinhi sa yuta ug dinhi siya itugyan ngadto sa iyang mga kaaway. Dili motugot ang Ginoo nga ikaw itugyan ka ngadto sa mga kaaway ug dili panalintad ka ug panalanginan pagyud ka. Amen. Ang matag usa ka nato nga igsuon angayan ni ana. Angayan mo dawat ni ana nga mga panalangin nga igsuon. So nitak na sa kabuntagon mga igsuon. Akong gihanyo ang matag usa nga mamalugta. Atong i-focus ang atong mga tagsa-tagsa na mga kinabuhi sa pulong na atong nadungog karon ng God's timing is perfect. God's enemies are treacherous. God's servants are faithful. God's protection is powerful. Samtang ito. Pangayuha sa Ginoo. Lord, sometimes nagbarok mo rin ako magpapasalamat ka rin mo, Diyos. Kung sana'y katimailan, Ginoo, Lord God, nga ako nagpapasalamat ka rin mo. Kung sa katimailan nga ako misimba, kung may daig, Diyas, yung gamhan ang pangalan. Pangayuha sa Diyos. So, sometimes ikaw ka rin nagbarok ka rin. Continue. Sa akong journey, sa atong kinabuhi, ngayon kalimutan na, pangayua ang God's timing. Lord, ang ikinangla ng imong kairos, keeper, which is God's timing. It's always perfect. Be wise. Ano man? Ang buhat sa kaway, someone. Nagdala siya lit at kanimo. Ingon siya sa iyong mga pulong, redeeming the time because the days are evil. Be faithful to God. Serve Him alone. Trust God's protection ng iso. Saligin ang Diyos. Ang Diyos ni Abraham, ni Isaac, walay lain ang Diyos sa atong mga katigulangan, ang Diyos na atong isimba diha sa Espiritu at sa kamapuunan. Ingon siya sa Book of John chapter 4 verse 24, ang Diyos Espiritu, katong magsimba kaniya, kinahanglan magsimba diha sa Espiritu o sa kamatuoran. So ang atong Ginoo, usa siya ka Espiritu karon nga nagatan-aw sa matag usa ka kasing tulahon na kanato. Lord, salamat Ginoo sa imong mga pulong o Dios. Nagaibig kaalam Ginoo Lord God, sama sa kaalam nga imong gihatag sa mga malamong tao Ginoo, nga nasayod Ginoo Lord God sa imong pagkatao, sa imong pagkahimukso ni aning kalimutan na Lord.
kining karumpuan na kulugan. Nasayon kami nga kami magka-celebrate sa imong adlaw nga natawhan ni Dios. Tabangi kami o Dios lugan nga dili kami madala o malipat sa lingla sa buhay sa imong mga kaaway. Tabangi kami o Dios lugan nga kami magka-celebrate kayo. Walay lain rason nga kami magka-celebrate kaning bulan sa Disyembre, Ginoo Lord God, kung dili ang imong pagkahimugsok, ang imong pagkataon niya, aning kalibutan ang mga. Salamat sa imong mga pulong, salamat po sa mong Diyos, sa imong mga anak na niya, ano, paday ikaw, magpapanalangin kanila, maghatag ang kalipo sa ilang panlawas, maghatag ang kanila mga panalangin, physical, spiritual, financial, inguman, emotional, o Diyos Lord God. Salamat na aning tanan, kanin mo akong itugyan, ihala na ang mga pag-apo, pagpasalamat sa Jesus Christ. Amen. Mga tagas,